Taliwala sa kabanha o kasuko sa mga tawo, mipili si Jesus sa kahilom. Mayong adlaw kaninyong tanan, og magdungan kita sa pagpalandong. Ako si Reverend Father Junry Siman, kura paroko diri sa atong parokya ni San Isidro Labrador sa isla sa Duong sa Bantayan. Sa istorya ni Susana, makuyaw hunahunaon nga ang mga tigulang o ang mga maghuhukom mismo ang nahimong instrumento sa dautan. Sa atong panahon, makita nato kini sa mga tao nga anaa sa gahom nga mogamit sa ilang posisyon para magdaog-daog, pumutago sa ilang kaugalingong hugaw. Apan hinumdumi, wala natulog ang Ginoo. Sama sa pagpadala sa Dios kang Daniel aron ipagawas ang tinuod, ang Ginoo kanunay anaa sa kiliran sa kamatuoran. Kay siya man ang kamatuoran, bisan unsa pa kini kating taguan sa bakak. Sa Ebanghelyo, didala sa mga Pariseo ang babaeng makasasala ngadto kang Hesus. Ang ilang pangutana usa ka lit-ag, batuon ba o dili? Apan unsay gihimo ni Hesus? Miduko siya o nagsulat sa yuta. Taliwala sa kabanha o kasuko sa mga tawo, mipili si Jesus sa kahilom. Ang atong mga katawhan nga Pilipinhon or kitang mga Pilipino usahay dali ra kaayong mahimong marites o dali ra kaayong mo-share og mga balita nga makaguba sa dungog sa uban. Gipangutana kita ni Jesus, ang bisan kinsa kaninyo nga walay sala, mao ang unang mobato kaniya. Kitang tanan adunay tinago nga mga sayop nga ang Ginoo ra ang nasayod. Kung kahibaw lamang kita sa atong kaugalingong mga kasaypanan, ug mutan-aw kita sa atong kaugalingon nga mga pagpakasala, atong makita nga nakinahanglan gayud kita sa kaluoy sa Dios. Ang mensahe ni Kristo wala magpasabot nga okay ra ang pagpakasala. Ang iyang giingon mao kini, wala usab ako maghukom kanimo. Lakaw o gayaw na pagpakasala pag-usab. Ang gugma ni Kristo dili judgmental, kundili makapausab sa kinabuhi. Ihatagan kita niya og chance kung kahigayunan aron dili mahimong perpekto dayon, kundili aron makasugod pag-usab. Karong adlaw sa dili pa kita mo comment sa kinabuhi sa uban, sa dili pa nato hukman ang sayop sa atong silingan o kaha kauban sa trabaho, tanawon usa nato ang atong kaugalingong mga kamot. Aduna ba kitay gikuptan nga bato? Kung naa, uhian nato kini o dawaton ang pasaylo sa Ginoo aron kita usab makat-on sa pagpasaylo.